Mitabang pa ang mga residente sa pagbubuog tubig sa nagdilaab nga balay sa Purok Bagumbilya, Barangay Poblasyon Midsayap, Cotabato, bandang alas 11 sa buntag niadtong Sabado, Oktubre 12, 2024. Sumala sa mga bumbero, paspas ni kanit ang kalayo kay Simik Concrete ang balay nga anay kapog plywood. Sumala ni Fire Inspector Rolando Marquez, ang Municipal Fire Marshal sa Midsayap, alas 11:45 na kontrola ang sunog. Sa report sa BFP Midsayap, upat ka balay ang nasunog og 7 ka pamilya ang mga naapektuhan. Nagatagdayon ang mga lokal nga panggamhanan ug mga importanteng panginhanglanon sa mga nasunugan sama sa balde, sleeping kits ug hygiene kits. Apil sa gihatag ang wheelchair ngadto sa usa ka senior citizen kansang wheelchair nga napil ug kasunog. Gipasalig sa LGU Midsayap nga magpadayon ng assistance ngadto sa mga nasunugan, ilabi na sa pagtukog balik sa ilang mga balay. Walay na report nga nahangin nga kinabuhi sa maong sunog. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.